Si Jesus mao ang modelo sa kinabuhing Kristohanon. Mao nang kitang tanan ang ato yung mission o ang atong challenge mao ang pagbuhat sa mga buhat nga gihimo ni Jesus sa dinhi pa siya sa kalibutan. Gisunod ni sa mga apostoles o sa iyang mga unang disipulo, nya ila ning gitudlo sa ila sang mga successors hangtod karon nga na-establish gyud formally ang simbahan. Nya unsa maning maong buhat, ang buhat sa pag-ayo o sa pagsangyaw sa maayong balita o kining pagpapahawag mga yawa. Gilingay mong tupad ingna nagbuhat ka na nabang healing, preaching o exorcism ana kadaghanan nato wa kita nagbuhat nga naman tungod kay wa man sa tamaminaw sa Ginoo og unsay ipabuhat. Muna si Samuel nga bata pa gisangpit sa Ginoo, ang gisulti sa pari si Eli kadtong pari nga iyang giserbisyuhan, ingon siya musangpit gani siya usab nimo ingna dayon ania ako Ginoo mianhi ako aw sulti Ginoo kay maminaw ang imong sulugoon. Nya kita karon kay dagko naman ta, dili naman mo sangpit ang Ginoo nato dito sa atong higdaanan kanunay, kita na mo anhi dinhi sa simbahan. Nya ang atong gianhi dinhi wa ta mo anhi aron ang Ginoo atong pugson nga maminaw nato. Kay usahay gud mo anhi tag simbahan, mo anha ta para karon hapit na sad ang gasugod na bang nobinaryo sa Santo Niño. Daghan na sad kay nang moadtog Santo Niño sa Basilica. Ambot og unsay giadto, kasagaran nato inig adto, gusto ta nga ang Ginoo mo'y maminaw nato. Mura bag baliho nato ang sa titubag nato sa Salmo. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Lahi man ang ato, inig adto nato sa mga lugar nga naay atong gituhuan nga milagros Ginoo, moingon dayon ta ania ako Ginoo mianhi ako aron pagsulti nimo unsay akong kabubuton. Ana or mas grabe moingon ta ania ako Ginoo mianhi ako aron pabuhaton ka sa akong kabubuton. Ayuha ko nining akong sakit, wag tanga ning mga yawa sa akong kinabuhi. Hatagi ko kalampusan sa akong mga tumong sa kinabuhi. Makapasar ta ko sa board exam, makatrabaho ta ko sa gawas nasod, mabuutan na unta ning akong bana, kining akong mga anak, mabuutan na unta ni. Kining akong manager, dili na unta ni magsigig pangasaba nako. Kining pare, dili na unta magsigig baligyag slat. I-appeal ba na ninyo? Anya ang pare sad nga sigig misa, Ginoo mudaghan unta ang mopalit og slat. Unsa kinsa kay donggos Ginoo ani? Maglibog ang Ginoo ang Ginoo di man gina maglibog kay Almighty man na siya. Pero ang nindot gyud ay kinig yon niya mianhi ako Ginoo sana ania ako Ginoo mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nya isulti dayos Ginoo unsay iyang kabubuton. Ako mo nay akong usual nga isulti kada buntag. Ania ako Ginoo mianhi ako ampo na nako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nya kasagaran gyud isultis Ginoo kanaog na kay magmisa na ka. Misa dayon ko. Igabot sa nako sa misa, Ginoo ni ako sa misa mianhi ko aron pagtuman sa imong kabubuton. O mao ni ang iwali ha. Ana.
Nya taw-tawran may ngon i-apil ang slot. Ako sang i-apil. Nya inig sunod na sang adlaw, Ginoo, minus kayo ang halin. Ginoo, ayaw lang og ka-discourage. May nalang nang naijutay kaysa sagdilag jutay basta kanunay. Di ba? Sige lang sa ko. Ano di man ni mamalit ang tanan, Lord? Nga pulos man tanan sila naminaw. Siya, wa sad nako sila sugua nga papaliton. Ako ra may gabuot. Tanawag papaliton na nako, di ba mo palit gina. Na mo kalit lag abot ini. Pader, karon pag ko kapalit. Ako nganong karon pamasag ka ni palit nga kadugay na aning slot. Ay man ka nagpuyo, nara ko des unahan pader. Karon ra gyud ko kapalit kay na konsensya na gyud ko nako gitandog sa Ginoo. Ana ra sad ko. Salamat Brad. Basig hapit na ka mamatay. Dili ay di sa kumusulti. Nakaroon mga igsoon, itang tanan, sama ni Kristo, sama sa mga apostoles, sama ni San Vicente Ferrer, pulos kita gitagaan ni ining mga gahom, gikan sa Espiritu Santo, nga gihatag ngan hinato, pulos kita gihatagan ni ining gahom, sa pag-ayo sa masakiton, sa pagsangyaw sa maayong balita, o sa pagpapahawa sa mga yawa. Naagi na nato kitang tanan, gilingi ay mong tupad. Na gamito na ni natong atong gahom. Nagihin na ba? Nagamiton tanan ni kay mura wa kay takagamit ba? Pero naana natong gahoma, lain-lain lang level. Lain-lain lang ang level ba? Pero naagi na nato tanan. Unsa ra may atong unang buhaton, sama ni Kristo, sama sa mga apostoles, sama sa mga santos nga atong gipang-enthrone canonically sa mga altars nato sa simbahan. Ang una gyung buhaton mao ang makanunayong pag-ampo. Kana bang total surrender to God, constant communication to our God. Muna si Kristo diri sa atong ebanghelyo, bisag daghan kayong tao, bisag kapoy kay siya, mangita gid siya higayon sa pag-ampo ngadto sa mingaw nga lugar. Kanang doon na kita'y time to pray. Ang nakaapan man gud nato kay time to text, time to video call, time to game, time to surf, pero why time to pray? Ngilingay mong tupad, nakapila ka mag-rosaryo kada adlaw. Kamutan na. Di ba mo ingon na, wap ajud ko ka rosaryo. Oh, kasagaran. May laning ato din yung mga suki kay muanhig yung sayos buntag. Amot kanusaan ni sila muhilom, pero sige yun. Mamaya na, nindot kayo. Pero dili man na rosaryo ang pag-ampo. Kanang pag-rosaryo, usa lang na ka-devotional prayer. Pero ang tinuod nga pag-ampo, in addition sa atong devotional prayer, kana yung kaabli sa atong kasing-kasing sa mga pulong sa Ginoo. Abli ba? Dili kay magsigi lang tagdiktar o niya ang atong gusto, mauragi atong isultis Ginoo. Dili, abli ta. Kung naa kay cancer o abli kas Ginoo, moingon ra gyud ka Ginoo, magpakimo o dili. Ana, moingon din Ginoo, ay lang sa karon, tiyangano man, karon ra kang gabi ikotob. Oh, di ano? Okay na kayo, ano magasto-gasto pa makakaroon na malanday kang gabi eh. Oh, di, kuan kayo, igo kayo sa kamubutos Ginoo. Ang pareha niya ka atong nangamatay nga akong nailhan nga nagdialysis pagkabuntag niya, namatay di pagkagabi eh. Di, gasto ka ito, giaplan tong gipalit og slot, di na. Ka, benepisyo na to, kay wala naman sa to magamit, kay namatay man siya pagkagabi eh. Oh, doon na siya nagpa-bypass dire. Nus aman ang bypass. Karon hapon pa dir, hilogi lang sa ko kay ingomang doktor nga basi makagawas na ko mga 3 days after. Di man kuno kay ni major bypass. Kung sa di major bypass man na pagkahuman dayon, the following day ingon dayon ang anak pa der, wa nas mama, nakong tanawa. No, di ba?
Wa magani siguro karon ga simba mo dinhi nya moingon ko palit mo slat ha sa di pa mo muuli. Ayaw kay ipalit pa ni nakog tambal nya mabanggaan ra di kagabalhabal di sunahan. Og maminaw kas Ginoo moingon ang Ginoo ipalit nag slat di ni palit ni adto kas opisina igog yung niagi ang habal-habal nga mobangga unta nimo. Nya nadugay maglista ang OR mo to nagdaan na kas OR dito sa unahan na crash ang habal-habal. Og diagi pa ka, wa pa ka mohapit og palit og slat, igo unta ka ato. Di ba tayo joke lang na yan? Ang mga kuangkuan ko, istorya-istorya ka, hasta ka na pa der, mahibawaan na to. Yes. Hibawaan magini mo, kanusa maglinom. Hibawaan magini mo, kanusa ang bagyo. Kung maminaw lang itas Ginoo, pero kuwang man tas pagpaminaw. Mao na si Samuel, mitubo, isip, matod pa diri way nagmakulang sa iyang gipanulti ang tanan gyud nagibuhat sa Ginoo iya gyung nasabtan ngano man maayo na kay siyang maminaw sa Ginoo. Ang Ginoo mga igsoon kanunay ginang mosulti nato nya unsa may makapapahawa siyawa kaning duha kanato kagahom ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa iyang ebanghelyo ug ang pagbuhat sa iyang kabubuton. Naa ganit aning duha ang pagsangyaw sa iyang pulong o pagbuhat sa iyang kabubuton way yawa nga mobarog sa atong atubangan. Kana ding kaaway yawa man na giyawaan man na unsa may pulong sa Ginoo higugmaa imong kaaway. Kung imo nang ingnon siyang I love you unya unsa pag pulong sa Ginoo pakana ang gigutom imong kaaway imong gipakaon mangaway pa to nimo. Tubag. Nya nagmasakiton siya. Ikay ni gasto dito sa ospital. Mangaway pa na nimo. O di waktang ang yawa. Nya kay ikaw wa man ka maminaw sa Ginoo. Niingon man ko, mirisi gigabaan na ng panuway, gigabaan. Mirisi siya. Wa ra ba ikabayan mahiraoy bayra sa mamatay. Naara ba kay kwarta? Unsa man tabangin? Ako'y mutabang. Siya nagsigdaot ako mutabang ko. Niyabag ka diha, tiwasan ko ng panuwaya na. Adi mo sabot ang yawa. Di ba? Pero gasto moingon din tong imong kaaway, kinsa mo din ibayad sa ICU? Sa sikuan. Brad Luloy. Namang gibayran man niya. Napamantay kaso niya. Ato man na siyang gikiha. Siya nga, haluoy siya nimo kay wa kita ikabayad. Na human na to nya ingon siya nga di lang kuno kapasultihan pero ako lagi ning gisulti muhilak din tog maayo nya igawas ato Brad magbrad na to badi na to ingon animal ka Brad salamat kaayo ha ako lang niya kang bayran kung makakwarta ko nya mutibag sa Texas Brad Loloy ay nalang ako na asis kay Ginoo may nagsugo ato Ginoo sa tingali mo bayad ana love you. Wa na atras ang kaso. Wa na absuelto naman unsay titawagan na kanang dismiss di wa na mag-away unyag buhaton na ni Putin ngadtong Zelensky Brad sige maning gubat Brad iundang ko na ni kay nakaamgo ko nga luoy kayo nga atong katawhan ingon sad si Zelensky ngadtong Putin sorry kayo Brad ha ka sukol-sukol sa kunimo bitaw daghan na kayo nangamatay sa atong mga igsoon ato ning hunongon sa mag-abot ta Brad adto ta sa kuan United Nation atong i-declare dito nga peace na ta sus pakpak na tibok kalibutan yes salamat kayo mo deklarar sang taga Hamas nga oy kanang Israel sorry kayo ha nga daghan kay migipatay nya daghan naman kayo nang matay diri magsabot-sabot ka ta saon ay nangamatay naman ning atong kuan mura magniingon ang among Ginoo diri nga hunongan na kay usara na ang kinabuhi inyong gipatay inyo ra sa nang igsuon magsabot-sabot dayon maminaw sa Ginoo maghigugma ay magpasaylo ay oy mamakpak ang tibok kalibutan di ba nindog lang ta